pangitaon, kundi si Vincent nga mahigalaon. Sa lungsod siya ang atong paglaom, kay gasa siya sa makakagagahom. Sa eleksyon sa atong padagon, sa pagserbisyo wa sa pilion. Kanunay ni nato balik-balikon, sa lungsod sa atong paglaom. Give me hope, Attorney, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia. Idolo siya sa mga batanon, kasi Vincent tao nga ligdong. May baruganan og sayon duolon, kay sa tanan siya ang paglaom. Attorney siya nga mahigugmaon, kanatong tanan nga lawisanon. Pwede yun siya ka mapainobsanon, mao kini ang atong paglaom. Give me hope, Attorney, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia. Oh, give me hope. Panagyutay laing pangitaon, kundi si Vincent nga mahigalaon. Sa lungsod siya ang atong paglaom, kay gasa siya sa makakagagahom. Sa eleksyon sa atong padagon, sa pagserbisyo wa sa pilion. Kanunay ni nato balik-balikon, sa lungsod sa atong paglaom. Give me hope, Attorney, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia. Idolo siya sa mga batanon, kasi Vincent tao nga ligdong. May baruganan og sayon duolon, kay sa tanan siya ang paglaom. Attorney siya nga mahigugmaon, kanatong tanan nga lawisanon. Pwede yun siya ka mapainobsanon, mao kini ang atong paglaom. Give me hope, Attorney, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia. Oh, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia, give me hope, Attorney, give me hope, Attorney Vincent Baromia.